Karon lang yung hapon o sa kalaing madugoong hitabo nga Buybust operation ang nahitabo sa Talisay City na usab. Duha ka subject sa mga operation ang napatay human giingong misukol sa mga awtoridad. Adunay live update si Chona Garion. Chona? Yes, Bob, duha ang patay sa gipahigayong Buybust operation sa kapulisan sa sitio Manangados, Barangay Tabunok, Talisay City, pasado 2:00 karong hapon. Ang maong anti-drug operation, Bob, gipangaluhan ni Senior Inspector Alejandro Batubalonos, ang hepe sa Provincial Drug Enforcement Unit uban sa Provincial Intelligence Branch ug Talisay City Police. Ang subject sa Buybust operation mao ang grupo ni Alex Di Maalip Cuyugan, 35 anyos nga gihulagway sa kapulisan nga notadong badlungon sa dapit. Kauban ni Cuyugan mao iyang live-in partner nga si Johanna May Dilar, 37 anyos ug usa ka gihinganlan og J. Lord. Sa may sapa nga bahin gipahigayon ang transaksyon ug sa dihang nakabantay nga pulis ang katransaksyon nahitabo ang ginukdanay og pinisilay ug dito napatay si Cuyugan sud sa panimay nga ilang nasudlan nga gipanag-iya ni Maresa Prahes. Armado sa 45 kalibre nga armas de fuego si Cuyugan. Dead on the spot si Cuyugan samtang ang ka-live-in partner niini nga si Johanna May Dilar gidala pa sa tambalanan apan nakabsan gyud sa iyang kinabuhi samtang si J. Lord nakasibat apan gingong Samdan usab kini. Samtang naangol usab ang anak sa tag-iya sa panimay nga nasudlan nila nga naila nga si Resty Abiliana. Nasakmit sa kapulisan, Bob, ang upat ka dagkong putos sa gituang syabong nga motimbang og 400 grams nga gibanabanang mobalor og 2.7 million pesos. Ug mao kana ang latest gikan diri sa gawas, Bob. Thank you so much, Chona Garion, sa imong live report.